Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Mahal kong kaaway. Just play them two bars of stardust. Kinahanglan sultihan ko nimo kung unsay laing nakahasol sa imong una-una. Ang video. Video? Unsa nga video? Oh, si Agnes ang naluwag. Ayaw nagtubag ka pa! Oh, iyan. Nganong dili man mo ipatubag? Oh, Si Tita Agnes na nimo. naibaw na ko kung unsay tuyo ni Tita Agnes pa. Oh, Gusto na siya mangutanan nimo kung nakakita na ba ka sa maong video. Sa among video ni Alexa nga ako siyang gihagan. unsa? Ayaw pagsalig niya ng Tita Agnes nga paborsiyan nimo pa. Tungkol kay may laing siyang motibo sa atong kumpanya. Oh, naibaw ka niya na? Oh pa. Nahibaw kong siya ang magtunhatod og istorya ni Lira. Tungod kay kadugo niya si Lira iyan. Ha? Dugay na kong naibaw nga suod sila. Dili lang kayo maila. Mao ka na ang rason kung nganong isog kay si Lira nga muhangyo sa iyang mga gusto. O paluyuhan na yon siya ni Agnes. Og ang bahin sa video pa. Nakakita na ko na ng video nga imong gikadlo ka diyan. Unsa pa? Naibaw ko nga gigamit ni Lira ang mong video aron pasunod ka sa tanan niyang gusto. Hulgaon ka nga ipakita ni nako aron mosunod ka sa iyang gusto. Nga nung amday ka musulti ini pa. Mao'y akong gusto nga ikaw mismo ang musulbad sa imong problema iyan. Kabahin kini sa imong training aron mahibaw ka na nga mubarog sa kagalingon nimong opinyon. Og mao tong nag-inartista ka pa nga giatake sa adlaw sa akong kasal. Nakita ko nga pagapos ka na gyud sa kasal nga dili nimo angay antuson iyan. Mao nga ako na nang itagpagi nga dili kini mahinayon. Ano ka nga man matubag si Ed sa akong tawag? Basin giatake na ni tita. Kung mamatay man si Ed, sayo na lang dadun si Ian. Tungod kay bata siya sa negosyo. Dili na gid makontak hantod si Ian, Tita Agnes. Lira, kinahanglang mo balik ko sa opisina. Tungod kay nagkagubot na karon dito tungod sa skandal nga video ni Ian ug Alexa. Sige, tita. Kaya ako, pabutan ako umabalik si Ian din Ikaw nang mahibaw ni Ian. Yes, tita. Ang bantayanan na lang mao si Alexa. Gamiton ko din iyang gisabak aron makuha ang tanang katigayunan ni Tito Ed. Ayaw ka bala ka, iha. Tungod sa iskandaloso nga video nila ni Ian ug Alexa, makuhaan na og pagsalig ang board sa ilang pagduma sa negosyo. Tungod kay dunay miyembro sa board nga mga relihiyoso. Ug para nila, di malas sa negosyo ang mga iskandalo nga gihimo ni Ian. Ikaw na bahala sa opisina, tita. Kaya ako nang pahala ni Alexa ug Ian. O sige, kay tultulon ko gyud kun hain karon si Ed. Ug kung nganong dili man gyud siya motubag sa akong tawaka. Salamat sa mong pagtabang na ko nga dili mahinayon ang among kasal ni Lira pa. Trabaho sa sakamahan nga maglantaw sa kayuhan siyang anak Ian. Pa, Iyan, karon nga nahusay na ta. May ipalaila ko nimo. ha? Pabutan ako din sa gawas. Bossing? Hala, kinsa man ka nga ipaila-ila ni Papa nimo? Kung kinsa mo siya Binoy, kinahanglang ako na lang siyang dawatan. Pero, luwag na rin mong kasing-kasing diha, bossing. Kay, itsapwera naman si Alexa sa inyong kinabuhi. Ha? Inakakaroon si Ma'am Alexa, no? Gawas na ako sa mga kahasol. Dili na ko mabalaka nga may mahitabo ni Ed. Og si Ian. Di na ako magkanto sa iyang kasuko. Pero
Pero kinahanglan masugo siya na ako aron. Dili na siya magkahuna-huna sa pagpangita na ako. Buang ko nga ikaw pa'y akong nagustuhan, Alexa. Kinahanglan kalimtaan ko na silang tanan. Mangita kong dapit. Wade ang kuna si mong amahan ng gisabak ni Alex, ha? Utok ka na nga akong amahan, Binoy. Ug dili siya daling mailad sa mga taong parihas ni Alexa. Bossing. Kinsa man ang naglingkod sa wheelchair nga gituod sa imong amahan. Iyan. Siya si Veron. Veron? Siya si Veron Abadin. Oh. Veron Abadin? Ang imong kabit? Dili na ko siya kabit. Ako siyang anak. Hala, may manghot kang babae, Bossing. Imo siyang manghod. Amo siyang anak ni Veronica Abadin. Ang una kong hinigugma sa wa pa nako ikaila ang imong inahan. Unsa? Oh, iyan. Panahon na nga mahibaw ka sa tinuod. Pero una sa tanan, ayaw kasi lagi ang imong inahan. Childhood sweetheart ni si Veronica. Apan, gibuwag kami sa akong mga ginikanan, kayang imong inahan ang gusto nila nga mo'y akong maasawa. Gibuya mi daan sa imong mga apuhan. Apan sa dihang naminyo nami sa imong inahan, ug nataw ka na, nagkita mi og usab si Veronica. Ug sa tago, naumol pagbalik ang among gugma. Ug tinuod nga nakasaha ko sa among kaminyoon ug nataw si Veron. Apan 5 pala ka tuig si Veron, namatay ang iyang inahan. Nabanggaan kini og sakyanan o gihit and run. Namatay na diha si Veronica. Ug nagduda ko nga binuhatan kini sa imong inahan ni Carolina. Unsa? Pero wa kay ebidensya pa. Daghan kong ebidensya. Apan dili gusto og iskandalo ang imong mga apuhan. O gilubong ko kini sa kalimot. Hangtod nga midako si Veron. Og siya ang batanon nga gipangabubuan ni mama. Ang iyang gisulti nako nga imong kabit. Naibaw si mama nimo nga akong anak si Veron. Apan gusto niya nga masuko ka na ako. Mao nga giusab niya ang istorya. O gigamit niya ang iyang sakit. Aron mo tuo ko sa tanan niyang pasanginan. Iyan. Apan, wa pa siya matagbaw. Nagsugo pa siya og mga tao nga muligis kang Veron. Mao nga sa dihang nadawat na sa trabaho si Veron sa figura butik. O sa kadlaw niya na may minamag kani nga sakyanan. Og mao nga napantok ang iyang uo. Og naingon na siya ni ana. Dili na makasulti. Og si Mama Carolina, mao gyud po imong gidudahan. Siya mismo ang miangkon nga siya ang miligis kang Veron. Unsa? Isog nga masakiton ang imong inahan iyan. Nganong wa man mo siya ipapreso pa? Tungod kay dili ko gusto nga masakitan ka. Dili ko gusto nga mawadan ka og inahan. Ikaw ang akong gidipinsahan iyan. Mao nga giantos ko ang tanan. Gitaguan ko si Veron uban siyang apuhan. Ug gipapangita siya ni Carolina. Ingon ni anak si Mama kabangis. Dili ko gustong dauton ng imong inahan sa imong atubangan. Pero naa si Veron nga resulta sa kabangis sa imong inahan. O sa adlaw nga namatay ang imong inahan, nanganti pagyapon kini siya nga dadon ko niya sa impyerno. Iyan, way sa ang imong bangkod nga si Veron. Tanawa siya. Nagkinahanglan siya sa imong pag-atiman kung mawa na ko. Pa,
Pa, sorry. Dugay ko na ikaw ang kipasaylo, anak. Pa, Anak, Uy, magsugod ta sa bagong kinabuhi iyan. Uban sa imong bangkit. pa, Karon, unsay plano nimo? Una kong papason si Lira sa kong kinabuhi, pa. Exodus! Ay, Ma'am Lira. Ma'am nga no, ma'am. Usa naman sa isugo ni mo, ma'am. Ilak ang gate. Ha? Ay, nga nung ilak man. Di na ko musugot na musud pa din sa Alexa. Hala, wa kailante, ma'am. Wa man taon kay papel ining baya in town, oy. Wa pa man mo makasals dong iyan. Magpakasal gid siya nako. Kay kung dili siya magpakasal, gupton ko gid ang ilang kinabuhi. Kabaga. O si baga, Bagdag bulsa ko. Ma? Pa? uy, Alexa, ikaw na. Ay, kaniyo. Ay! Pa? Una si Alexa! Uy! Paya! Hala, anak! Salamat nga nakahinumdum. 558, nakahinumdum. Paya, nahinumdum Ma. kita ang karamo. Pa? Pangipos na mo sa inyong mga butang. Uy! Uy. Unsa? Uy, nga Ano na. man, ha? Manglayas ta ining dapita, ma. Pa? Oh! Unsa? Bangag sa ilong! Just play them two bars of stardust. 558, nakahinumdum. Paya, nahinumdum Ma. kita ang karamo. Pa? Pangipos na mo sa inyong mga butang. Uy! Uy. Unsa? Uy, nga na. Ano man, ha? Manglayas ta ining dapita, ma. Pa? Oh! Unsa? Bangag sa ilong! Ay, kaniyot ha? Hunong na. 553, hunong. Si Malayas, ha? Alexa, anak, unsa man? Nakasaha ka ba sa imong bana? Unya na tamang pasabton, ma. Mamiyaon na ta din, he. Magtawag og truck nga kakargahan sa itong mga butang. Oya, Alexa, unsa may nahitabo dito sa dakong bay? Nganong manglayas ba ta? Mamiyaon na ta din, he, sa dili pa mo anhi si Ian. Uy, te parago ng anak sa imong bana ang imong gikahadlokan. Ay, Ginoo. Dodo, lihok na diha, be. Sige na, kay mabalhin na ta. Pero sa mata mo balhin? Uy! Ay! Nausa baya ni. Kabati ko din yung baya. Atop busluton na yun. Mura man bayis kukok. Ay, hilom ay Dodo. Pumilit da. Hey! Ay na nagsupaka ang imong anak. Mas nahibaw siya sa angay itang buhaton. May tag na anak pa kong pindot po nga si kanong kontraktor. Nindot Ma. kay bay na kong yati. Pa? Pamati mo, ha? Ibutang yun ni sa inyong hanaw niya. Ay, unsa man na, anak. Unsa man, ha? Kung makita ninyo si Ian, likay gid mo niya, ha? Tago gid mo. Uy, Alexa! Naaraman kita din is bagong kining bag-utang Pinoy-anan nga karaang bay. Bag-o, pero karaang bay. Sultihin namin sa mama nimo kung unsay nahitabo sa imong kaminyoon. Di ko minyo pa, ma. Ha? Unsa? Bangag sa ilong. Unsa ko nagipanulti ni mo, Alexa? Unsa dili kami niyo? Fake ka nga mong kasal ni Edma. Uy, fake? O ganong na fake man, ha? Nga ingrandi man ang inyong kasal, ingrandi! Bitaw, nak. Garden wedding pagyud to. Dama lang ang among kasal ni Edma. Paron mo pa uli ang iyang anak na si Ian. Kay Milayas ni upat ka tuig na. Ha? Milayas! 3-2-1! Milayas! Kabuang baya! Ang siguro ay, gigamit ang dekas panuway nga ed! Wa sa pa, uy. Tungod kay daghan ko nagatunan sa negosyo tungod niya pa. Tungod sa Figura Boutique. Ha? Magtukot na kahiyanan, ma. May ikapuhunan naman ko. Pero nindot gito magpayahay lang tas baga, oy! Pa, dawato na lang nato nga dili gyud ta makagunit og dakong kwarta kung dili ta mo lihok.
Mo ikaw, Dodo. Uliho ka. Biron, kaon og mayo. Busing, pinanggaman sa sa'yo mong amahan ng imong manghod. Oo, Binay. Ay, hain ka karoon ng salbahis nga, Alexa. Uy, Busing, kalimti na lang si Ma'am Alex, ha? Dako siya atraso sa kong pamilya, Binay. Wala lang kwenta si Laryang. Si Lira to. Hain naman si Ian. Huwag naman mo balik. Buset! Saan naman akong makasal ni Ian? Dili na pwede. Tawagan ako si Tagas. Susihon ako kung nagkagubot mas opisina. Wa man magkagubot ni Relira. Unsa? Uway gubot nila sa opisina, tita? Oh, wa man ganay naghiskot bahin sa skandal video nila ni Ian ug Alexa. Murag mahadlok ang tanan na mo hiskot. Tinuod ka, tita? O lagi. Usa ka adlaw na ang milabay. Pero why imik? Ikaw, kumusta ka man diha sa mansyon? Wa pa sa buta uli si Ian. Ikaw naman si Tito Ed. Kamirang duha ni nagsadis diri. Si Alexa? Wala sa ko makakita niya. Hain man ka ang mga tao? Pa, ubalik ko sa bahay. Sige yan. Panahon na nga ikaw ang maduma sa atong negosyo. Tawagan ako kung doon nagka-problema. Kuan. Pa, ang bahin sa video. Ayaw ka bala ka. Dili na nihiskutan sa mga tao. Tinood na ba? O iyan. Kalimtanan na sa mga tao ang ilang nakita. Tungod kay mahadlok sila nimo. Ha? Ikaw ang akong sumusunod. Busa, bisan unsa pang imong reputasyon, ila kining dawaton. Trabaho ang importante sa atong mga tao, ug dili ang chismis iyan. Ano lang sige. Ug mag-opisina ka na. Ayaw kalimot nga may trabahoon ka pa sa Isla Verde. Ang Isla Verde to. Ay, mamalay pa to sa Isla Verde, Busing. Ay, hala. Wasa self. Lamog yun na huna. Di ba ko ganahan mo balik sa Isla Verde, Pinoy? Bad memories ang tuwa dito, no? Ayaw ko palaguta, Pinoy. Sorry, Busing. Samanta mo lahos. Sa opisina o sabay? Sabay. Unahan kong atiman si Lira. Noong sama ka lang sa desk? Ano kini mo yung giluto? Ano mo ko ginahagutan? Unya, kay ganahan man ko. Ikaw rin mo kaon, ha? Kung ganahan kang mukaon og lami ay paglutog imo. Oy, di man ta kaagaon. Rito bada kang tiguanga ka, ha? Maldita sab ka. Di man unta kataga din he. Hoy, pamati. Ako na ang umaabot nga reyna din, he. Sa imong damgo. Layas, ha? Layas! Aray, oy. Usara! Dong, Ian? Nganong imo man nagitukbot-tukbot sila, Sinis? Magagahi siya, go! Wa kay katungod na maghaw din eh, Lira. Ian! Maayo kay ni anak, ha? O sa may plano ni mo na ako, ha? Palayason ka. Maunay akong plano nimo. Ian! Lakaw! ala. Kuhaan ang imong mga butang. O pauli sa inyo. Dili ko ni mo mahimong ingon ini, Ian! Mahimo na ko. Kay ako na karon ang mabuot sa tanang mahitabo ini baya. Mao ba? Ngano? Patay ng imong amahan? Aray, sa pa... Uy, inaboktan ko!
Yan! 115 to ara. Ang gaba, di yun magsama. Yan sa baboy yung bukod mo sa kitan ko! Ang hipos na! Hala. Kaya pa dahil ka, ma'am. Dili ko! Dili ko mulaya sa nibaya! Ay, hala. Karoon pa kung makasugat og babae nga bagang lips. Nahimo kang amahan sa kong anak! O gusto kas nakaingon nga nakuhaan ko! Diin mo na ni mo kuha ang kabagasoy mo nga ulira! Basta! Dili ko mo biyain baya! Kay dinhi mamatay ang atong anak! Ay, Yan. hala no. It's CB9. Lira eskalira. Lahi sa di klase kontra vida ni Bayhana. Uy. 7-9 ha. Numero man na sa ko ang kwarto. Abiyay. Reyna na siya sa pamugos. Lakaw, Binoy. Ikay palaya sa nung lira. Oh, okay. Dili ko mo biya dinhi! Di ba hawan ako sa magipuyan? Wan ako'y kaulian! Ma'am Lariang. Layak sa nagtaon, ma'am. Oy. Mahimo pa, Pinoy! Ayaw pang hilabot! Ma'am. Layak sa nagtaon lagi, ma'am. Papahuaya ang taon ng ako mga account sa mukha maldita. Dili ko! Unsa naman kayo nahitabo sa dakong pahay, no? Si Ian. Sure ko nga nasuko pag ito na ako. Pero kinahanglang masuko siya. Aron dili na siya maghuna-huna sa pagpangita pa nako. Sa dili pa kumupiya, Ed. Maihangyo ko nimo. Unsa man ka na, Alexa? Kinahanglang masuko si Ian ako. Kinahanglang magtuo siya nga. Gipalayas ko nimo kay giilat ka. Nga gusto ta kang pangpunon sa anak nga dili imo. Gipatuon mo si Ian nga mabdos ka? Oh. O patuhua siya. Nga dili ikaw ang amahan. Kinahanglang mag-amping ko nga dili na ako masukatan si Ian. Nahibaw ko nga kwarta lang sa kung amahan ang giabas nimo. Ug mas gusto ka og batan-on kaysa tigwang. Kinahanglang malimot na sab ko di Ian. Human ang among sugilanod. Kinahanglang mo padayon ako sa unahan. Oh, kisa maning nanawag? Oh, si Ian. Ngano na nawag maning tawhana? Leaving two bars of stardust. Kinahanglang malimot na sab ko ni Ian. Human ang among sugilanod. Kinahanglang mo padayon ako sa unahan. Oh, kisa maning nanawag? Oh, si Ian. Ngano na nawag maning tawhana? Unsay ko buhaton? Ako ning tubakon o dili? Dili ko matubag. Bahala ka. Ngano kang nanawag ba ni siya? Di na mo tubog sa Alexa. Gaga. Oh. Pero, nganong nanawag pa man sa kuniya? Reset. Oh. Niyabag ang tingan. Oy, kisa gitawag ka ni mo, bossing. Pinoy! Yawan ko naman Oy, sorry kayo, Ano ka? bossing. Padukol ka? Ang dili, bossing. Oy. Anong nagsabog-samog mga? Oh, ala, nakasamok dahil ko sa imo pag-inusara, bossing. Nakasamo ka. Aw, mubalik ka na ko sa kung agi. Pinoy, ano man? Milayas na ba sa lira? Mga bossing, oy. Nanarang ka man na sa imong kwarto. Mura magdasudal daw tang espiritu, bossing, oy. Nabuang nagnabihan. Nga,
Unsaon nga ikaw masagboy nag-spoil na niya, bossing. Sukat pa sa una. Pero may mo magkuyog. Barkada mi sukat pa sa una. Pero, imo siyang gipamabdusan. Nagbasol ko kung anong ako pa siyang gilapan. Unya, unsao man ini ka, bossing, nga di man yun siya mugawa sa imong kwarto. Aw, adto ko matuog sa kwarto ni Papa. Ugugma, kinahanglang wa na si Lira ha. Ala, uy. Ako may nagka-problema na hinuon ini kalaki, ha? Salamat nga wa na manawag si Ian. Ugma, mag-ilis na ko laing numero. Pero, maayo ka ha. Day, Alexa. Nga nawa pa magkamatog. Tagdugay magit ko matug sa dakong bahay, ma. Nabaguhan ka din eh. Nabaguhan ko sa kamingaw, ma. Nak, unsa magid ay tinuod nga nahita po. Ma, kalimtan na nato sila si Ian o si Ed. Nahuman ang among chapter sa sukilanon. Move on na tama. Ugma, mangitatag pesto nga katukuran tagtahianan. Sige. Ayaw yun pagbiya niya, ha? Di ka din noon. Bala naggalang-galang na buon. Ayaw pagbuwag ni Ian. At di man na siya. Tuod. Ayaw mas Alexa. Wala sa babalik sa Alexa din eh. Basin to ato ni Tito Ed? Mugi pang tigon? Oh, ligon tiguwa nga. Wa maduti skandal siyang anak. Panid gid ha? Oh, diba? May busod. Sige na, babay na. Hoy! Kinsa na! Ay, kinsanin ko. Hoy! Binoy! Gawas! Hala, namday gwapa din, kanindot sa daanan. Ano ka itong nahigdaw ka na sa mong kama? Binoy! Binoy, kahawa diha! Gawas nito! Gawas! Ay! Isa ba? Uy, ikaw yung gaksa! Nausa man ka! Masagpa ka, ha? Ha? Ano ka nito na? May labas na buang mo! Gawas! Alin diri, Bi? Sahabang ka diri? Alin ka diri, sahabang Bastos ka! Ganohan, makungandun na kay kadog nga babae ron. Dali, ma. Ay, balik diri, guwapa. Balik, magdugta. Da, ikaw ka laging dagan. Ha? Ay, kalaming ikatug din, oy. Iyan! Iyan! Ma'am Lira, yan nung nagsigi ka magsinggit diha. Hain si Iyan! Ako ipapadong sa Binoy! Tuas kwarto hubog! Na, nangkong. Lain ra ba yun nas Binoy kung mahubog na, ma'am? Ay dagan na lang yun dahan kay manggukod nagbabay. Unsa? Lagi! Lain na lagyan ng Binoy. Pastilan. Ay naman ang babae. Na. Ali, Doy! Ali! Dool, Doy! Oy, balik diri. Gihidlaw kong babae, balik. Ay, murag yung kang amang Binoy ka, oy. Yan nung nagkangkaang masaglakaw, oy. Ano ba? Mahakop na yun ako si Ma'am Lira ba? Kung akong magunita. Ah, sabada, oy, mga tuog ta, oy.
ko makatuog. Tubag ako. Sultihi ko's tinuod mo gibati sa kuman. Mahal ko si Papa nimo. Og dili ko gusto masakitan siya. Ang tinuod ang gusto kong mabati gikan nimo, Alexa. Unsay gibati nimo para nako. Kalagot. Nganong permiyon kong mahinumdog ni Alexa? Bisit. Nganong makahinumdog pa magkuniya nga wa man siya'y ayaw. May bahad siya iyan. Nga wa kay masunod sa katigayunan si mong aman. Kaya makasunod ini, mao ang ilang anak ni Tito Ed. Mabdos yas anak sa imong amahan. Oh, Nakabati ka ba sa kong gisulti iyan? Gibuang ka lang ang bayana. Kinahanglang bawaang akong kunahuna ni Alexa. Di na ko gustong maghuna-huna ni mo, Alexa. Asa kong hunahuna iyon? Pahawa. Pero nga nung nanuwag magita siya. Ugma, kinahanglang mabisigit ko. Unang anda ugma sa kong kakuhasan gikan sa amahan ng anak. Iyan? Iyan? Pa? Niya ka? Oh, unsa man ning imong gibuhat? Abi ba na kog tuwa ka na sa opisina nining mga orasa? Muadon ako, pa. Nahubog ka gabi, unsa? Minom na ko gamay, pa. Ganong niyam ka matug sa kwarto ni Alexa? Oh, ha? Uy, nganong niam ko matugin eh? Kaligo na. Og please, papaulian na si Lira sa ila. Napas lira pa? Ako naman siyang ipaabog ni Binoy. Way power si Binoy nga mupapahawa ni Lira. Ikaw adunay power, iyan. Ay. Kasayo ko ni mo nagtikaw-tikaw din is gawas ha, Alex ha? Ang kaling galimpyuhan ng maayong atubangan pa. Gilimpyuhan, 533, gilimpyuhan. Uy, baya, Bakit, mura uy? magkag nagdali pirmi, uy. Pa, dili mahimong mag-usik sa panahon. Kinahanglang mo barog na din napitang among kaming tindahan ni Mama. Aw, tahianan ni ay. Ma? Ma? Ay, unsa man, Alexa? Ma, mangumprata karon og mga panapton ha para may kapilian ng atong mga customer nga magpatahi. Lira. Lira, pagmata. Pagmata. Iyan. Pauli na sa inyo. Andam ng mga malita ni Muscawas. No! Ano ko din yung uban mo? Magbuwag-buwag na ta, Lira. Iyan. Unsay? Sukad karong adlaw, wa na tayo relasyon. Aw, dugay na tang way relasyon. Pero, karon, ako nang klaruhod nga magbuwag na ta. Og pauli ka na sa inyo. Dili. Binoy! Bossing! Alsahan ni Bayana. Bossing! Og ihatod sa ilaha, Binoy. No! No! Iyan, paminawa ko. Wala ko itong paulian. Awato na siya ihatod silang kita, Agnes. Dili ko. Anira ko din eh. Anhiraman ko na siya din ay magsamok-samok, bossing. Alsahan na, Binoy. O, okay. Binoy, sa ba? Ibutang ko! Pauli na tao sa inyo, ma'am. Kaya papagas mong na. Lira? Tita, anilangon ako sa inyo, B. Gipalayas ko ni Ian. Dali, sud. Nga no bang ipalayas ka man ni Ian? Wala naman ko'y gamit para niya. Mong Ian na lang kong palayason.
Matos ka na. Dili kita. Katog yung Alexa ang nagtagkagubot sa mga kinabuhi. Nga naman. Di mo ko maka-concentrate sa akong trabaho. Excuse me, sir. Alexa? Mimi. Ikaw din, ha? Naunsa naman ko. Alexa, tanawa. Dagan at nagsuki sa atong dress shop. Bitaw man, no? Pasalamat as Ginoo ini, ma. Alisa? Paul? Ikaw na? Salamat na kita ta. Anong kalit bang nawa? Straight into bars of stardust. Alexa, tanawa. Dagan at nagsuki sa atong dress shop. Bitaw man, no? Pasalamat as Ginoo ini, ma. Alisa? Paul? Ikaw na? Salamat na kita ta. Anong kalit bang nawa? Imo na yung dress shop? Oh, tinawag yung tabi-tabi nga, nagbuwag naman si Red. Paul, di na ito mag-iskot atong pamilya, ha? Ay, kumusta naman ka? Orag hapon. Oh, tuod. Ninuta kayo ang Isla Verde. Unsa? Pero, wapag yapoy may abaw eh. Oh, ilan na ng problema, Paul, ay? Ikaw, kumusta naman ka? Sa mo ito kagwapa? Kwapa ba, Uloy? Nandambo ka. Tuod. May ba kong bisita parang sa mo din eh? Sure. Iyan! Iyan! Pinoy, hain naman sab si Iyan. Tuwara sa kwarto, sir. Ay, naunsa maning bata. Dili naman ganahang mulihok. Na lovesick na, sir. Oh, ha? Alexa, di ba imo bantong uyab si Paul sa una, no? Oo na. Sa high school pa, Unsa man, nanguyab nagbalik nimo? padungog-dungog. Murag tamo gitingali ang gipari sa kapalaran, Alexa. Ma, di na ito mag-iskotan ng kukma-kukma ko eh. Unsa man yung imong gibati ni Sir Ed, Alexa? Uway magatupong sa kabuutan ni Edma. Siya ang akong best friend. Pero, kinahanglang magpalayo ko niya, ma. Unsa man ning imong gibuhat sa imong kagulingon, Iyan? Nganong dili na makahapit mo gawas din sa imong kwarto? Pasag bilangon ako din, pa. Pero nagpaabot nimo ang trabaho nun. Pa, may mo ba mo bakasyon ko? Ha? Huwag ko kasabot na ko. Laay kayo nga akong kinabuhi ka nun. Asa man ka gustong mabakasyon? Sa kanang bagong dapit. Kanang lugar nga wa pa ko makataak. Oh. May ika-recommendar kong lugar. Hain mo na napita pa. Akong ihatag ni mong address. May rest house dito napita nga igbabaligya. O gusto ko nga imong ginisurveyhon. Dasab ang bakasyon.
Mahimo ba na akong dadoon si Binoy? Yes! Kanindot sa life, bakasyon na sab. Uy, busing. Kinahang lang maglipay ka. Kigitugtan kasi mga mahanga mo bakasyon. Agoy, gubaan ni bakasyon na, uy. Ako ramen nalipay. Oh, ops, ni Anata. Ah, wow! Mountain view? Busing. Pulos naman lang taon panghupaw ang ako nabatian ni mo, oy. Hain naman tong imong kaastig. Dadi ko beer dito sa may likuranan. Doon sa pangpang Binoy. Ops, ayaw biya taon ang ambag niya, busing, ha? Mangumpra pa ba ko og atong pagkaon? Kompleto nang ako na kumpra. Mupaulit na ko. Alexa, Oh. apol kaya ito sa inyo. Paul, magago pa magit ka. Kalipan ako nga makauban ka kanuna, Alexa. Ayaw na, salamat na lang. Maikog ko sa imong sakyanan. Nagdamaw kong isda ko. Okay, Roy. Ato libutan sa luyo. Nindot sa mga merkado din, hida. Kumplito. Ako tong palitan og mangga si Busing. Sige na, Alexa. Uy. Sugutan lang, good. Hala? Ano na lang lagi? Uy, Ay, okay. si Alexa o si Sir Paul? Hala, uy, waka ako magdamgo. Sige na, Alexa. Uy. Sugutan lang, good nga ako kaya, Tod. Hala. Ay, nalang lagi. Um, Doon naman ang amot ni Uy. Hala, hindi na lang ko pakita nila, uy. Hala, no? Ni asab dahil ni napita si Alexa. Ug naasab si Sir Paul. Nga naman ni, uy. Sungog manis kapalaran. Muraman may kituyo og pabakasyon din, eh. Aral makita na ko si Alexa. Busing? Busing, oy? Ano nagkatuog man sa sofa nga nagunit og beer? Desperado naman tao ni akong agaon, oy? Uy, hala, si Sir Ed. Hello, Sir Ed. Kumusta naman niya? Ni Ami diri, sir, pero si Busing, natuog man ni, nga nakainom. Binoy, ikaw na'y bahala niyan. Ati man na siya. Lisura ni tawhana kung mahigugma, oy. Unsa to? Sir, ako kuan, nahigugma si Sir Ian Sabir. Mao na yung love karon. Pangitag pa agi diha nga malingaw siya. Panuloy mo. Daghan og nindot nga mga lugar diha. Oo, sir. Ako agnihon ni imong anak. Sige, bye. Di lang ko musulti nila, oy. Nga niasab din hindapita si Alexa. Alexa, nagsige magugtaghangad sa langit. Nindot kayong tanawan ang uwan, ma. Alexa, kadusa magkit ka maminyo og tinuod yun nga minyo. Mama, sapoy. Uy, na kumakunauhan na anang minyo-minyo, ma. Sharo, wag yun kayo nagustuhan na ng atong mga silingan din, he? Ma, di na ko gustong masakitan. Sa ato pa, nahigugmahan na ka. Ampot, kung gugma pa niya. Unsa man day mong gibati niya. Di na ta maghiskutan na, ma, uy. Nindot pa din ko na hayag ang buhay, no?
Laro kayo mga suga sa ibabaw. Ay, mga dato ba ang nagpuyo diha? Tagas kayong mga paril. Oh, mahadlok man gud ng mga dato nga kawatan, ma. Busing, ayaw ka sa buwan, oh. Midanag manug maayo sa kabayan sa ubos. Busing, unsa man gyud makapalipay nimo? Ambot. Ah, lay pangutana. Unsa man gyud gusto karon nimo? Gusto ko malinaw ang akong gubot nga utok, Binay. Gusto ko malimpyo ni. Ug malimot ko sa salbahis. Ah, salbahis? Si Alexa? Oh. Giguba niya maayo ang akong kinabuhi. Ang akong utok. Nahigugma lang ka, Busing. Kaaway ko siya, Binoy. Dili mahimong mahigugma ko niya. Lisura ang problema, uy. Pero, Busing, pananglitan ba? Sugo yun sa higayon nga makita ni mo pag-usap si Alexa. Unsa man yun imo bation? Imo buhaton? Oh. Unsay akong buhaton? Oo. Ug pananglit god usa ning adlaw, inindapita masugatan nimo siya. Unsa man gyud imo buhaton? Oy, silent man. Unsam kay maay buhaton sa babae na mikuha si mong kalibay. Oh, pasay noon. Dili. Uy, unsa ko dili, Busing? Pag sure diha, uy. Di ka mapasaylo ni Alexa? Bisan kung mangayo nigpasaylo nimo. Mapasaylo ko lang siya, Binay. Kung ikabalik niyang kanhi kong pagkaako. Sa wa pa siya moabot sa akong kinabuhi. Lisura na, Busing, uy. Ako pa nimo, Busing, no? Pahimos lang nimong imong bakasyon. Nindot kayong suruyan. Danawa, Busing. Nindot sa Bilang Plaza din, eh. Uy, hala, na-disco karong gabi, eh. Mag-disco ta, Busing. Ikaw lang, Binay. Hala, saligsam na may gawa sa... Uy, Binay. Anong may pakusog mga kalit, ha? Unsa ka? Nagdali ko, Busing. Kay hiyon kayo ko. Hindi mahimo makakita siya ni Alex, ha? Pahulungan niya auto. Ha? Pahulungan! DXDC. Fools fall in love in a hurry. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Mahal kong kaaway. Just play them two bars of stardust. Nagdali ko, Busing. Kay hiyon kayo ko. Hindi mahimo makakita siya ni Alex, ha? Pahulungan niya auto. Ha? Pahulungan! Naunsa man ka, Busing? Kuyawan man lang tanim mo. Murag nakita ko siya sa mga tao. Kisa man na nakita ni mo, Bus Ian? Si Alexa. Busing, asa man ka? May susihon ako. Wa na. Nindot ni pagkabakasyon na. Ang gilikayan, mo na noy nakitaan. Asa naman itong pengo si Bus Ian? Wa naman siya din sa mga tao. Di may tamang masakip ko. Bayhon yun ni Alexa nga ako nakita. Tura siya. Ni Ardi ining napitang salbahis. May dress shop na di ay dinhi si Alexa. Ma? Uy, maayo kay ni anak ka. May customer na sab. Kinsa man? Ako, Alexa. Uy, Paul! Sa'yo maniki ka. May nangambitan ako nga bakasyon ng napita ko. Niya naman. May alinsap ko din eh. Tod,
Kasunod ako manghod. O ikaw ang akong girekomend niya nga may mutahi siyang Buddha. Wow! Thank you, ha? Gusto ko magtabang ni mo, Alexa. Ni agday dinhi ang salbahis. Niya sa magtago ng napita. Busing? Agoy. Abi na ko na wagtang nakabusing. Ayaw pa apo pa diha, Binay. Ah. Pasalipod din, Ha? Ano ba magpasalipod man ta, busing? Dali ba? Nakakita ka ng dress shop sa atbang? Alexa Boutique? Nagpatukod o butik si Alexa. Oh, dako kita kali siya nagkawat gikan sa kong aman. Oo, sa tawat, yun? Di na imposible, di ba? Pero, kamao naman na siyang magnegosyo. Natudlungan man na sa mga mahal sa sila, pa. Ayaw ko pa hinumdumi, anak. Kung ako pa ni mo, busing, mamiya na lang ta din, eh. Ayaw na. Uy, hala, may migawa sa butik. Hala? Ato lang lang, Lunes, kung mabalik ka, ha? Eh. Nakakita ka sa kong nakita, Binay. Nakakita kayo, busing? Nagsiga ko na nga akong kalimutaw. Klaro kayo nga si Alexa kanog sa Sir Paul. Ang mga animal. Uy, busing. Mamiya na lang ta din, eh, busing. Uy, may magkapuling man sa itong mga mata din, eh. Mag-inom na lang ta sa itong giistaran. Bagda siya gnaw, bisan usaon. Busing. Klaro na lang. Pero, di na lang ta mo pa doon aron way samok. Mamaulit na lang ta sa rest house. Mag-feeling dato na lang ta dito, busing. Sige na, dali na, busing. Lain kayo kung makita na ni Alexa din, eh. Oh, nga naman kung bakit anda niya din, ha? Abi pa lang, nagsunod-sunod na niya. Sunod-sunod, good, Binoy? Dali na. Di na importanteng bayhan nga angin na itong hatagan o pagdagan. Dali na. Yes, busing. Kini mo, Alexa. Di namin ni mo. Dali na. Aray! Tag-uma na baba ni mo. Aray! Dali. Ayaw ko kuruya, busing. Magpalayo na tayo din. Kumusta na ka si Ian? Nga na bang mahinomdom pa man kahapon ko niya? Kinangang mauwa na sa kung huna si Ian. Naibaw kong nasuko paghapon si hangtod karon ako. Hala, no? Lami kayo iinom kung maglabad ang atong ubusing, no? Wa maglabad ang akong obi na. Oh, lingaw-lingaw rin din ang atong inom ron. Oh, lingaw-lingaw na ni. Pero, mula lagi huwag ka malingaw. Nalingaw ko eh. Ni agutas ibabaw sa bungtod. Makita na to ang mga kabayan sa ubos. O nga dihang gabing buwisit nga babay nga nailhan ako. Nagdumot pa yun ka ni Alexa, busing. Ambot pa, Pinoy. Gibarang tingali ko na bayan, ha? Wa tingali ka bara nga, busing, uy. Nalumay ra tingali ka. Oh, ano siya nalumay? Ikaw ba? Nakasiguro ko nga nalumay yung ka ng Alexa. Kaya hangtod ka ron, di pa man ka makalimot niya. O saan na ko pagkalimot niya? Naglagot pa man ko niya? Oh, tuod, no? Di man kita makalimot kung maglagot, ha? Mau. Kinahan lang may buhatan ko. Aron mawa ning akong kalagot. Oh, ha? Kung sa may buhato ni mo, busing. Salamat na malinawan ng akong kinabuhi na ining napita. Pero, silira ka ron, no? Unsa man kayang kinabuhi? Nagtarong nakasabag niyang utok?
Agnes? Nahibaw ka ba kung nahain karon si Ian? Wa. Oh. Ano nang hipos ka man si mga gamit ninyo sa opisina? Mupadayo na siya sa iyang pag-retire. Oh, Tito Ed? Nabalik ka na? May negosyo ko nga ngayon akong atimanon. O kamong duha si Agnes, hapit lang mo sa opisina sa HR. Kuha ang inyong pabaon dito. Kay isira ko na kining butik. Tito? Bisan usaon ako guna-una, binay. Di gud ko mahimutan kung di ko makabawas ni Alexa. Uy, usama lagi tayo sa ni mamalig sa ni mo, bossing. Si Papa naman ni mo yung nasadaan, kinagpamabdo siya sa lain. Kana ang iyang sa. Ug nakailan ata kung kinsa ang amahan sa iyang sabak. Ang traidor nga Paul. Oh, tuod no? Murag gusto kasi mo pagtuo, bossing. Klaro kayo nga si Sir Paul ang amahan sa gisabak ni Mama Alex, ha? Kay, ni agod si Sir Paul. Mao ka na. Gibuang lagi dila sa Papa. Mga hudas. Unyag hudas sila. Unsa may atong buhaton? Ah, kinsa man ang nawag. Oy, imo man ang cellphone, bossing. Ikatubag, ana. Hello? Ian, tabangin ko. Lira, di na makamaong mauwaw? Dako kag sa kong kinabuhi. Unya, ari ka nako magpatabang? Ang imong amahan. Iyan ay pa sila figure butik. Wala may trabaho. Wala ko labot kun mawalan mo trabaho, Lira. Ay, kabala ka. Dagko gipanghatag si Papa nga pabaw ninyo. Bye. Sa muka. Puno-puno lang sa kalabad sa kong Aray, kalabas ko. Ay, mas Boss Ian, maman din, eh? Boss Ian? Boss, uy, naaraman din ka Diyas Garden. Dali, may isugo ko din mo. Unsa man na, bossing? Mupauli ka sa syudad. Unsa? Nga naman? Gisira ni Papa ang figura butik. Gusto ko nga ikaw ang mo-drive ni Papa. Kay kuyaw kon initan siya sa ubang mga trabahante. Unya, ikaw? Dako. Magkatiman ako sa kong kaugalingon din. Ikaw ang magsusi sa mga nahitabo sa kompanya. Ha? Huwag tanang mahitabo, kinahanglang i-report ni mo na ako. Yes, bossing. Unya, sakyanan? Magbasa ka nga magpauli. Magmotor ka kung mabalik ka din ha? Pero ako ang magbuot kung kanusa ka mabalik din. Yes, bossing. Binoy, bantay si Papa. Kanina sa kining kasada, uy. Taas kay siya, o ningaw. Pulos sa kahuyan ang kilid sa kalsada. Bugnaw kayang checkingan din, Private naman din yung kalsada, ha? Oh. Uy. Doon naman sa kinan nga musudin, Ay, panuwi ka, salbahis! Hapit kumaliksin ni Mada! Visit ka da! Oh. Nga nung ni Magarida Pita, ha? Gisundan ba ko ni mo? Maniog to ta guys, pangon ta sa pinakaduol nga kananan diri sa Gaisano City, Cabañas. Pinakaduol og
Pinakamahal. Nag-iubang mga negosyante guys no, kamangumpas. Abi guys laman ang pinaka-pabor no sa mall. Daghay mga trabahante. Mangumpas sila guys, magpamahal. But we have no choice. Kay maoraman ang mas convenient no? O mas dool. Maunang no choice. Gulay ra. Ilang gulay? 30 ka na ra. Oh, gulay. Ha? Kana okay na bil. Sani. Isara kanara. Ako nang balikan. Busog ko. Dali lang ako.